ang balud. Balud, gagmayng balud, dagkong balud. Mo na ang kanta sa mga balud. Og sumautunog. Good morning na tong tanan. So karon Domingo, mo feel na kung matuog dagat kay perting part-time na ako gahapon nga murag kinahanglan jud ko pahuway nya ang pinaka diri sa Korea akong pinaka sa tawag gani akong mga comfort zone kay ang dagat jud mo jud murag the best na akong adto na ko makuha ng akong kanang kakapoy adto na ko pa dito na ko ma-relax ang akong kagalingon so matutag dagat yarang adlaw para lang makarelax siya gahapon pertig yung kapuya so matutag dagat karon kaya aron adta mag-chillax no so karon alas 8 sa buntag sayuhon na tugad to ang dagat kay para dako tagagi no so tara tagagat padung pa ko dagat sige no. Good morning, happy Sunday. We're here naka sa Hyundai. Padung ni sa Hyundai Beach na station no. So karon Sunday mo guanta, mo relax sa tagamay sa atong kuan sa. Mo ni atong getaway sa atong mga stress sa kinabuhi o stress sa trabaho o kung sa panang stress diha no. So naataron diri sa kuan naata diri sa padung ta dagat. Sunday nya ako ra usa kay mas gusto na ko sa no kay aron ko aron natay time sa tong kaugalingon no so ata karon dire no so later na pod ay lagtag ang akong kita ta so dara for Hyundai Beach no so dire nating area nice yung ilang hagdanan no pero badong langit so padung tagahan sa dagat no so Sunday nya balik nya mura ginatuwa sig balik so padung taga dagat dili pa siya tantong init kay sayo pa man alas 8 pa man isayo lang ko kay para makakuha ko og parasol so mo ni ang area diri mo ni siya pero siya padung na siya dagat ng area no so maglakaw ta padulong dito nya wala pamantay pamahaw ari tagi diri sa pikas ganay mga baligya no so sorry lang jud diri so mo ni ang padulong Hyundai Beach so para lang gyud maka suri-suri ta kay gahapon perti man itong trabaho magkuanta mo chillax tagamay no so nautang nga okay ra dito kay ako lang ning gawas lang ko ron sa dagat kay ang sa Seoul ang ilang social distancing nag level 4 na sila meaning kanang curfew nya duha ra ka tawang pwede magkuyog og sobra mo sa duha or tulo wala dakop na no so mo ni diri na baligya kao may baligya shades sila yung mga shorts, sila yung mart, sila yung tubig. So mana yung area diri sa wala pa kasi tawo kay kuan lagi kanang sayo pa man basi mga hapon-hapon. So mo to padug dito da mambalik ta labang na po dito kay ako ra kita na dito no. So mo to. Nya lakaw lang sa ta. Nya makaon ta dito unahan kay gutom ba pamantay pamahaw kaon sa ta dito unahan no. So bye-bye sa later na po. So nada dili og nilang mga fried
Mo lang tawag og tweakim. 튀김은 간장에 드실 거예요? 아니면 떡볶이 소스 위에 올리실 거예요? Eh? 떡볶이 소스를 뿌려드릴까요? 간장에 드실래요? Man. 아, 간장. So, nagpalitag mga fried, mga stikim, nya. Napad sila mga hot dogs, napad sila tteokbokki, nya, puji. Ang nila. So, to nagkuhan top mo. Mo nilang street foods diri mo nilang itawag og ujing. So, kaon ta, kumanato diri. Mo nilang street foods. Ano lang yun din na dito sa gawas niya. Waiting pa ta kay giinit pa nila. So, mo to no. Ya, kaon ta kay para ko. Dugo at ilong sa Korean kay dili ta mao kayo no. So si mami no. So mo to karon ata diri. So paabot lang ta. 튀김 5개입니다. Ayan sa nila. Ito, ano nga yun? 8개니까 6,400원. So 6,000 ang atong nabayaran sa tanan. Ito gitawag ko puding. Karon padulong na to sa dagat labang darito. Ay mo kay 911. Special rescue unit ko no. Ano dia ang Hyundai Beach. Nakala sila mga 911, 119. Baka to sikop no, kahatsing ta diri sa tunga-tunga sa kasada. Pero at least natay mas. So labang ta. So labang ta na. Adong ni dagat ha. Nanata sa Hyundai Beach no. Nya medyo init gamay pero at least naay payong no, di ba? So ang karon na tumuhaton karon mag rent og parasol. Ato na pud masawayan ang atong pagka Koreanong hilaw nga og ambot lang kung saon ni. Basta nga kuha lang makaabang lang ta og parasol. Parasol, payong og bench mo ra gyud atong gitawin no. Tumo ni ang Hyundai Beach oh, di ba? Hyundai Beach. Di ba? Oh. So arita dire magabang taog parasol og bangko. Ako ni suki dire sa una nya. Para ko kabalik. No? So Hyundai Beach dira di ba? Pag sumuoton na nato dire sa Hyundai, mo ni ang Hyundai Beach no. So rita mo dire dagko kayong bawd karon ba, no? Padlok kayo, murag dili siya pwede kaliguan. No. So, dili po dire pwede sa atubangan. Kay kusog kayong kuan no, daghan gid lang mga rescue team. Dili jud pwede kaliguan kay dagko kayong bawd pero at least nasa makadungog ta sa hampas ng dalampasigan no. Hampas ng hampas lupa ang atong nadunggan. So mo to karon na dire. A few moments later. So ko to no, mayong udto, happy Sunday natong tanan, happy Sunday kay Domingo man. So nata karon diri sa Hyundai Beach no. Nagkuanta, nagpa-relax ta, chill, pa-relax murag dato. Dato ta karon kay gahapon pobre man ta, kay nag-part-time ta, nagkamang-kamang ta sa uma. Mo ni gitawag og life balancing. Ibalansiho na to itong kinabuhi. Dili pwede nga magpakapobre na lang ta pirmi kay mamatay tang magnganga. Dili lang pwede nga magpakadato ta pirmi kay mamatay gihapon tang magnganga. So busa na ta diri karon sa Hyundai Beach nagpa-relax kay para mabalansin nato ang atong nato ang tanan no. So karon na ta diri nagkuan
Nanan mo na diri ang akong kuan, mo na diri ang akong parasol, na akong mga gamit, akong beer. Lalo din iniinom ta ginagmay kay para lagi ma-relax ang atong kuan, atong kaugalingon kay para lang gyud nato nga mabalanse ang tanan. So nata diri og dagking balud oh. Ang balud gagmayng balud, dagkong balud mo na ang kanta sa mga balud. So nata diri karon, so sa pagkakaron kuan lang sa nato, i-feel lang sa nato atong moment no sa kadagatan kay para nako mo jud ni the best nga makahatag nako relaxation kaning dagat. Sa Pinas pa ko stress gani ko sa trabaho o pauli jud ko sa mong probinsya kay maligo og dagat kay ako nagdako ko sa dagat no. Dili pa ko hubog nga, very light lang kay lain ko mahubog sa mahubog gani ko mag-English na ko. So by the way, good afternoon. We're here at Hyundai Beach. So I'm trying to distress myself from a very stressful life, from work, from everything, you know. So we're here trying to relax, trying to chill and do whatever we want as a human being, you know. So gahi gikog naong magmask, pamasong dili jud pagmask. Giingon na gani nga wear your mask all the time. Pero nagunsa ko karon, wala ko nag-wear sa akong mask. Pero sagdi na lang na may mga consideration no. Kay madakpan ta, mabayad lang punta. So nata diri karon. So mingaw kayo dili kay dagan ang atong kuan atong mga diri mga tao diri mga miring na to mga customer mga miring kung sabi tawag nila diha. Kay lagi tungod sa COVID nga ni anam na pod og kadaghan diri. Nag fourth wave na ang Korea, so mo nang gi-grab na kong opportunity karon kay base next week, maybe next week kaning parasol or say tawag ani nila beach umbrella wala nila siya next week, ilan ning tangtangon kay isarado nila ang beach kay kaning beach diba sa summertime pertigin daghan ng mga hidri. So mo nang karon ato lang sa enjoy ang tanan mintras na pa ang umbrella. So next week magkuha na punta mag part time na punta no. So daghan kay salamat tumoro to.